Ka. Para namang nawawala siya, may grabe. Panawagan ba nga di ka na karon sa Bagyo? Ay, panawagan na. Hello everyone. Ari ko diri sa Baguio. Bago lang kami tapos ka lunch. Ah, ano, problema ko kay na, na violation ko kaina. Ah. Base base tanggalon ako sa trabaho. Ano na. Oy, dili man natanggalon kay kuan man na siya. Dili man na siya malaki ang offense. Joke lang. Hello ma, kumusta ka mo? Namiss ko na kamo. Namingaw na siya sa inyo, ham. Uli na daw siya ugma. Ah, naidlaw na ko sa inyo. Nahidlaw? Naidlaw, Na, namiss. nahidlaw. Ay, nahidlaw pala is namiss. Namiss. Bago lang kami tapos kaon. Pag-in na kami. Malakat na kami sa trabaho. Mulakat na, bye-bye.